Mayong buntag o happy Sabbath day sa tanan. Once again, ako ginabi-abi atong mga igsunan nga anaa sa atong Facebook Live o ganausab sa YouTube channel nga sa kanunay naga-monitor or nakig-uban ka nato sa pag-review sa atong lesson matag Sabado dinhi sa matahom or panahon sa pagtuon. So, sa karon mga kaigsunan, kita nakapadayon sa gyapon sa atong tema for this quarter, In the Crucible with Christ. At this time, niya kita sa Lesson 6, Struggling with All Energy. Apan before going further sa atong lesson review this morning, ako sa yon si Brother Dudong alang sa atong paggampo. Makampo ta. Daghang salamat Tinuod Dios sa imong kaayo kanamo ninilo pahulay among imbita ang imong presensya Ginoo samtang kami magatuon sa imong leksyon. Among ginaampo imong balangin espiritu nga paggiya sa matag usa uban usab sa among kaigsunan nga anaa sa ilang panimalaing nga naka-monitor sa Facebook ug sa YouTube hinaot nga ang sentro ug ang tema among masaran pinagi sa grasya imong gihatag kanamo. Pasaylo ka sa among mga sala. Sa ngalan ni Jesus among luwas. Amen. So this morning mga kaigsunan, ang atong memory text makita kini sa Colossians 1 versikulo 29 nga nagaingon, nagago gayud ako aron mahimo ko kini og ang gahom ni Kristo mao ang nagpalig-on kanako. So dinhi atong makaplagan dinhi nga mismo si Paul nagkisgot siya nga ang iyang pagkinabuhi niyaning kalibutan after siya nga midawat sa kay Kristo nga maong personal niya nga manluluwas. Adunay sudden change or transformation sa iyang kinabuhi. O diha niya nakaplagan nga after nga naangkon niya ang transformation sa iyang kinabuhi, naghagog siya. Mismo siya nag-ingon nga naghagog siya. Apan siya nakahimo sa paglahutay in spite sa kalisdanan nga iyang naangkon. Tungod kay si Kristo naman, ang gahom ni Kristo, mao ang nakig-uban kaniya. Nagpalig-on kaniya nga siya makahimo sa pag-atubang sa tanang matang nga pagsulay nga maabot sa iyang kinabuhi. So, din ni Brother Dudong, atong makitaan nga si Paul mismo, naghatag ka na to og lesson sa atong kapanahonan nga sa atong pagkinabuhi, kinahanglan yun nga ang gahom ni Kristo maong makig-uban ka na to. So, kita nga mga katawan aning kalibutan, daga magyutang mga difficulties, niya magyuta sa mga kalisdanan nga atong maangkon, samtang niata din sa kalibutan. So, ang atong lesson this morning, makahatag ka na to og dugang pagtuon kung unsaon man nato sa pagdeal sa laing-laing mga pagsulay nga maabot sa atong kinabuhi, laing-laing mga kalisdanan nga maabot sa atong kinabuhi. Kini mga kalisdanan gikan ba kini sa pagsulay nga gihatag sa atong kaaway nga mao si Satanas, or kini kalisdanan gikan kini sa atong mga bad choices or mga decisions sa atong kinabuhi, ug unsa ang mga purpose ni ani nga mga kalisdanan nga miabot ko nato. So dinhi nato makaplagan. So dinhi usab nato may bawan nga ang Ginoo siya mismo ang nakig-uban ko nato ngadto sa kalisdanan. Apan makaplagan ba nato dinhi karon nga siya mismo ba magatabang nga ato kana mahimong matagaan og solusyon, or kitab mismo ba wala ba tay kinigatawag nato nga involvement sa pag-atubang sa mga difficulties, or magic bang buhaton sa atong Ginoo nga masulbad kining atong mga kalisdanan. So dinhi matubag karon dinhi sa atong lesson review kung unsa ang part sa atong Ginoo ug unsa usab ang atong part sa pag-atubang sa mga laing-laing mga trials nga maabot sa atong kinabuhi. Dire mga igsoon atong makita sa atong leksyon nga aduna kitay bahin nga pagabuhaton sa atong lakaw Kristohanon sa pag-alagad sa Dios. Kung atong mabasa dito sa Genesis 3:15, si Kristo mismo nag-ingon nga ang kaliwat sa bitin o ang kaliwat sa babaye adunay pakigbangi. Busa ang Epeso 6 nagisgot nga isulob ang tibuok hinagiban sa Dios, meaning naatay gubat nga atong pag-atubangon, gubat espirituhanon
kay ang yawa dili mutugot nga mapildi siya nga dili siya makig-away. Busa ang Dios naghatag kanatog kamatuoran kahibalo nga sa atong mahimo ato kining tumanon pinaagi sa gahom sa Dios usab nga nagalig-on sa matag usa kanato. Kung atong balikan Brother Dudong atong mga lesson review, mga pila ka mga semanang miagi, ato makaplagan dito nga mismo atong Ginoo nagtugot nga kini mga trials maabot sa atong kinabuhi. O siya mismo nagbutang ka nato aron nga ma-matured ang atong kagalingon sama sa usa ka bulawan nga mahimong pure gold gyud Brother Dudong. O kana gusto gyud sa Ginoo nga kita ma-transform ang atong kinaiya ngadto sa kinaiya nga sama Kay Kristo. ni Kristo. Apan pwede ba kana niya buhaton sa usa ka magic lamang? Pero wala kana niya gitugot. Iya kana gihimo kanato nga makasulay ta ngadto sa mga makatistinta sa mga laing-laing trial sa atong kinabuhi aron nga mag-develop ang atong Pagsalig. kinaiya or ang atong pagsalig diha kaniya. Mismo ang atong Ginoo gusto gyud siya nga ang transformation sa atong kinaiya maato gyud makapot sa atong kaugalingon. Apan kini mabuhat lamang kini pinaagi sa Holy Spirit. Sumala sa 2 Corinthians 3:18 nga ang transforming sa atong kinaiya kini usa ka bulaton sa Holy Spirit. Sa usa pa maagi, siya makahimo sa pag-convince kanato nga kita nakasala. Apan wala siya nagpugos nga kita magpasaylo, magpangayo sa kapasaylohan sa atong mga sala. Ang Holy Spirit siya nag-convince kanato about sa nature sa atong Ginoo, nga usa ka Ginoo nga gamhanan, manluluwas. Apan siya wala nagpugos ngadto sa mga katawhan nga tuhi. Tuhan to O siya. ang Holy Spirit, siya po ang nag-convince kanato sa tinud-anay nga doktrina. Apan wala siya nagpugos nga ato kini pagadawaton. Adunay mga biblical example nga naghatag kanato ang idea nga sa unang panahon wala gyud nagpugos ang atong Ginoo. Like for example si Lucifer. Lucifer ang iyang mga anghel. Wala gyud napugos sila. Nagpakasala sila apan wala gyud sila gi-force nga tuuhan ang kamaayo o ang gugma sa atong Ginoo. Adam and Eve, wala sila gipugos nga dili magpakasala. Apan sila nakahimo sa pagpakasala. Mao na ang atong Ginoo nga wala gyud nagpugos kanato nga mausab ang atong kinabuhi ngadto sa tinud-anay nga transformation. Apan siya iya na gyud giplastar, gipasabot sa mga katawan kung unsa ang angay nato pagabuhaton, kung unsa ang mga sala nga atong gibuhat, kung unsa ang nature sa atong Ginoo, unsa ang mga biblical nga kamatuoran nga angay nato pagkasundon. Iya lang kana gi-explain apan wala gyud ta gipugos niya nga atong pagkasundon. Mao na Toto ang kaanindot sa Dios, no? Kay ang kamatuoran iyang gihatag sa matag usab pinaagi sa balang espiritu sa iyang paggiya, sa iyang pagbadlong, sa iyang pud na pagtudlo nga ang kamatuoran gipasabot nga masabtan sa matag usa apan kini nga kamatuoran wala ni siya bili kung dili nato siya pilion ug dili nato siya dawaton sa atong matag adlaw nga paginawi ug ato siyang i-apply sa atong matag decision nga pagabuhaton nga bisan paman malisod ato yung tumanon kung unsa ang kamatuoran nga atong nasayran. Apan usahay magod pa dudong bisag kining kamatuoran atong nasayran na bisag master man atong Biblia gikan sa Genesis ngadto sa Revelation unsa mga pulong diha sa Ginoo tanang kamatuoran nasabtan nato na. Apan ang problema magod kining dili ta makahimo sa pagpangayo sa kapaysaluhan sa atong mga sala ug dili po ta makahimo sa pag-obey sa iya mga commandments, sa iya mga sugo nga angay nato pagkasundon. Kung dili nato kana mahimo, Brother Dudong, ang gahom sa atong Ginoo nga makahatag kanato og transformation, dili gyud kana nato makabot. So, nagkinahanglan gyud nga ato gyud pilion sa atong pagkinabuhi nga sa kanunay kita makahimo sa pagpangayo sa kapasaylohan sa atong mga sala og usab ang pagtuman sa mga kabubuton sa atong Ginoo. Napakikaduhan ka Brother Dudong before so dire atong makita mga
kaigsuunan nga sa matag katalagman, kalisdanan, mga pagsulay, mga butang nga atong maatubang matag adlaw nga dili ta makasabot nganong gihatag na di sa ato kung ato mang masabtan nganong ani pod ka bugat mga igsuon nga daw lisod ta makalingkawas ang atong leksyon nagasulti nga ang Dios nagamadaogon apan dili napasabot kay ang Dios nagmadaogon nga dili ka na muhimo sa imong katungdanan. Yes. Kundili ang tawo ug ang Dios adunay kalabutan sa kadaogan nga atong maangkon. And si San Pablo nagatudlo nga sa tanan nimong maarangan, sa tanan nimong pagpili, sa kaalam nga imong naangkon, pilion nimo ang bahin sa Dios kay sa niana nga batasan nga pagpili diha sa side ni Kristo imong makita nga ang gahom sa Dios pagalig-unon diha sa imong kaugalingon. So ato ba matunan biya po sa kinabuhi ni Paul nga bisan sa iyang kagalingon anagi siya mga dagag mga effort nga iyang gihimo sa iyang kagalingon nga mahimong madinaogon. Aside from that, doon na po siya mga mensahe ngadto sa mga katawan sa unang panahon nga mahimo gyud nga ang pagka perfect sa usa ka katawan sa Ginoo makita ang Dios sa iyang mga katawan. Apan nahibawan usab nato nga si Paul nasayod usab nga kining iyang effort ginahimo dili gyud kini niya maangkon ang kadaugan without the presence sa atong Ginoo. Ang makatag og energy kaniya mao lamang ang gahom sa atong Ginoo nga makahimo siya sa pagpadayon. So, kumaga katong gisulti mo ganina Brother Dudong nga dili gyud ta makahimo sa atong kagalingon except nga ang atong Ginoo makig-uban sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi naning kalibutan. So dinhi giingon po din ni Brother Dudong nga this works the same in everything we do. Even overcoming a crucible requires cooperation between God and us. So, sa mga pagsulay, gibutan mi gitugutan mi sa Ginoo nga muadto ta sa mga trials sa atong pagkinabuhi being Kristohanon, aban kini adunay cooperation ngadto sa atong Ginoo o ngadto sa atong kaugalingon. Dili gyud ta expect no nga ang atong Ginoo iya buhaton ang tanan nga kita mahimong magdaog sa tanang mga laing-laing matang sa atong pagkinabuhi naning kalibutan apan kini usab giubanan sa atong pagbuhat kauban sa tabang sa gahom sa atong Ginoo ato kini makabot Brother Dudong. Diri usab ato makita mga kaigsuonan nga ang pagkamadinaugon sa mga butang nga atong ginaatuban depende usab og unsa ang atong handom sa pag-ila ug unsa ang goal ni Kristo sa atong kaugalingon. Ato na sayra nga ang Dios nagaandam og puloy-anan alang sa mga madinaugon ug alang sa mga matinumanon. Meaning those who are overcomers. Meaning kung madinaugon ka aduna kay pakigbatok dili lang gawas sa imong kaugalingon kundi sa imong kaugalingan tungod kay naay statement dito nga nagaingon nga we have self to subdue, sin to overcome, temptation to hurdle, and then a race to be run and a victory to be won. Busa dili lalim mga igsuon ang atong pag-alagad padulong ngadto sa langit. Malisod siya kung sa atong kaugalingon lang kita kumbate apan kung atong isipon nga ang Dios kanunay kauban nato, incrucible with Christ. Diri ato makita nga sa tanan natong mga paglakatan ang Dios kanunay nagagiya og nagatudlo og nagadala nato ngadto sa kadaugan. So akong balik ko Brother Dudong nga ang kadaugan ngadto sa tanang mata nga pagsulay it is cooperation sa atong Ginoo o sa atong kagalingon. Yes. Apan sa kadaganan magod mahulog or mapildi. Kining mapildi sila sa mga trials nga may abot sa ilang kagalingon, mo give up dayon tungod kay usab sa atong mga bad choices.
sa atong mga bad decisions Brother Dodong mao na usahay nga maga resulta nga dili kita makahimo sa magnaog o kana mga bad choices nga atong or kining bad decisions nga atong gihimo, that is the result sa atong kining sa atong balatyagon. Nga usahay Atong pagbati. atong pagbati kanang feelings na ato mao ni Na-offenta, mao na na-insulto ta. o medyo lain ba una to nga ay kining akong pagdesisyon ani karon depende sa akong kasing-kasing kung Kaya medyo nasakitan ko. sakit ba ni Na-insulto ko. insultan ko or maulawan ba ko sa ibang mga tao or murag degrading kayo ang gibuhat sa akong silingan Mubalos ko. mubalos ko kana tungod sa atong balatyagon Gibate. tungod sa atong balatyagon nga maabot sa atong kagalingon nagresulta sa bad decisions. Yes. O gani nag-advise sa ato si Paul nga importante gyud nga atong gamiton atong nauna Atong utok. o atong utok sa atong mga decisions. So gani adunay mga biblical stories nga makahatag ka nato o example sa ilang mga decisions nga nagresulta og dili maayo. Like for example, si Eva nakabaluta nga usang resulta sa iyang decision. Iyang mata, iyang pananaw mo, iyang gibasihan. Oo. Like for example, si David, katong sa case niya kay Bathsheba. So, usang resulta, Peter, bisag si Peter, nakahimo nga dili madinaugon. Kay tungod sa iyang kadlok, di ba? Tungod sa iyang kadlok. Si Samson, tungod sa iyang weakness ngadto sa babae, iyang Attraction. tagaan pagtagad ang iyang gugma ngadto sa babae. Kasing-kasing. So, mao nang nagresulta. So, our feelings are not enough to make right decisions. Si Pedro nag-advise, si Peter din nag-advise, Brother Dodong, nga we should use our minds that are alert. Sumala ka na sa unang Pedro 1, versikulo 13. Our decisions must be governed by our minds and not our feelings. Meaning, ang prinsipyo nga maayo, ang prinsipyo nga insakto, ang prinsipyo nga Diyos nun mga kaigsuonan, dili nimo na siya makambyo lang kung unsa ang imong gibati. Atong nasaran, sa makadaghan, ang atong mga desisyon mutipas kung unsa ang prinsipyo nga maayo tungod kay sa atong gibati, muratag na sakitan, muratag na insulto, o atong gitagaag bili ang atong pagbati nga makabalusta apan diri atong nakita sa pag-alagad sa pagdala sa buhat sa atong Dios o sa pagpakita nga insakto nga Kristohanon mga kaigsuonan taliwala sa malisod nga mga sitwasyon sa mga pagdaog-daog sa mga pagbiyabiay bisan sa kamatayon ato masabtan nga ang pagpili sa prinsipyo nga mapinasayloon, ang prinsipyo nga magahatag og pagtagad ang gugma nga dili mawala unta mao ang atong pagpilion o iugmad aron nga makita si Kristo sa atong kaugalingon ug sa ingana nga pagdawat sa mga sitwasyon nga dili nindot nga atong maeksperiensyahan apan kita nagapili sa maayo nga prinsipyo alang nga maila si Kristo alang sa atong kaugalingon, mahimo na siya nga maayo nga pagpili ug diha mapasigarbo ang ngalan ni Kristo. Yes, Brother Dodong. So, atong tanawon daw ang unsa gibuhat ni Jesus Christ. Kita nasayod sa iyang naagian, no? Kung atong susihon gyud basta pagbalik ang kinabuhi ni Jesucristo. Before siya nga ilangsang sa cross, atong nabatikdan kung nag-unsa siya katong sa iyang pag-ampo dito. Thy will be done. Katong nag-ampo siya nga ingon siya nga di migin ko ni dili migin unta nako ni kaya. Kung mahimo lang. Kung mahimo lang dili lang yatag sa ako. Apan ang naghatag kaniya og strength nga in spite sa pressure nga iyang naangkon, iyang giingon na nga your will be done. Bahala na kung ang posilingon niya na bahala na nga unsa kining akong pag-antos. Apan ang kabubuton nimo amahan, akong Ginoo mao ang matuman. Makahimo ka ta niya na Brother Dodong in spite sa atong mga kalisdanan. Usa ka dako kahagit na sa mga Kristohanon apan si Kristo nagsaad nga kung siya nagmadaugon kana nga pagka madinaugon usab iyahang ihatag sa iyang mga sumusunod. Ang formula lang mao nga
atong isubmitar ang atong kaugalingon ngadto sa atong Dios, Dios nga Amahan, og atong tuhuan ang iyang mga pulong, og sa iyahang gahom ato siyang pilion bisan pa man daw masakit sa atong kaugalingon nga ang pagpili ngadto sa maayo mo'y pagbiya sa imong mga gusto. Apan atong nakita nga may gahom nga gihatag ang Dios sa matag usa ka nagtawag na nga will, ang imong kabubuton sa pagpili, kabubuton sa pag side kung unsa ang maayo, mao kana ang gahom nga gusto ni Kristo nga atong ipakita aron siya usab mahimaya sa mga batasan nga atong naangkon pinaagi sa pagsunod niya, ug mapasigarbo niya nga kini nga tawo ako na siya ug ako siyang pasidunggan. Dili na biya ego, Brother Dodong, nga maingon ta nga ang imong kabubuton Ginoo mao ang matuman. Dili na ka na ego eh. Kailangan gyapon nga aduna tay pagabuhaton sa atong kagalingon. Aduna lay duwa nga taga natong pagtagad nga unsa ang atong angay pagabuhaton nga ato na tanan gitugyan diya sa atong Ginoo. Kita na sayod no sumala sa atong discussion kanina nga ang mga pagsulay nga maabot sa atong kinabuhi, mga kalisdanan nga maabot sa atong kinabuhi, ato lamang kana madaog with the cooperation sa atong Ginoo ug sa atong kagalingon. Yes. So both sides na siya. So sa atong part, kailangan nga doon na patay pagabuhaton. Dili lang maingon nga ang imong kabubuton Ginoo maong matuman bahala na. Kung sa nga pagsulay nga mabot sa akong kinabuhi, apan aduna po tayo buhaton. Una, kung sa atong buhaton, adunay radical decision mao kanang gisgutan sa atong eleksyon. But sa lingon nga adunay labis nga decision nga atong pagbuhaton. Like for example, giingon sa Mateo 5 versikulo 29, ingon din na nga kung ang imong mata makahimo nga maong dahilan nga ikaw mapakasala, kuha na. Pero dili po nagpasabot ni anak Bardudong nga gina-encourage sa ato mga atong mga brethren kung ilang kamot sige pangawat imong sala atong putlon. Ang busalingon ni ani din nga turning back 360 wala man ka 60 ka nang mubalik ka talikod kuan 180 siguro. 180 na okay. 180 260 balik. 180 degrees dapat turning back ni siya. Biyaan ka ng mga kinaiya nga dili maayo. Mao kay nang gipasabot dili po sa ingon nga kung makasala ni atong tiil atong putlon ang atong tiil. Apan kana gipasabot nga kung kanang mga butang nga makadala kanato ngadto sa dili kining dili makaangkon kaluwasan sa atong kagalingon ato kana undangon or pagabayaan. Nakikadugang di Brother Dodong? Actually, Bertuto, ang pinakalisod nga desisyon sa usa ka tawo mao ang pagbiya sa mga butang nga dito siya na lipay, naganahan o dito niya nakamata nga nindot man di ay ni apan bisan unsa nga butang mga igsoon tungod gyapon sa feelings na. Feelings gyapon. Maayo pero kung kini sukwahi ug makadala ngadto sa kalaglagan sa kamatayon mga igsoon, ang Dios nag-awhag nato nga undangon nato na ang pag-undang sa mga butang mga kaigsuonan nga ato nang gihigugma bisan dili maayo usa ka malisod na sa usa ka tawo muna as if murag gitanggal ang imong mata, murag giputlan sa imong mga tiil, apan ang Dios nag-awhag nga kung handom nato ang pagdawat sa kinabuhing walay katapusan o sa mga kanindot nga giandam sa Dios alang sa matag usa, kinahanglan nga atong preparahon ang atong kaugalingon nga ang mga dagta sa sala o dagta sa paglapas madayagman o sa gitago ato kining undangon, ato kining biyaan aron nga sa atong kaugalingon ato pong maipakita nga Amahan, handom nako ni anang langit nga imong giandam apan handom pod sa Dios mga kaigsuonan nga andamon po nimo imong kaugalingon sa kinaiya nga gusto sa Dios nga makit-an sa mga tao nga mosulod ni anang langit nga giandam alang sa mga matarong. Atong Biblia, Brother Dodong, nag-isgot nga we should firmly stand sa kamatuoran.
nga sa atong Ginoo. Ato gyud kana tindugan. Bisag si Job, makita nato sa chapter 31 verse 1, maingon siya nga, we are called to make a covenant with our eyes, our desires, and our thoughts to avoid sinning. Yes. So, kumbaga, naigay mga instructions nga ato kinilikayan. So, turning back, adunay instant decision ka nato nga ato kada pagabiyaan. Mao ka nang una nato nga atong buhaton. Usahay ba dudong kining nagpadayon ta sa pagpakasala. Nagpadayon ta sa pag kinabuhi nga layo diya sa atong Ginoo. Ang kining mga pagsulay usahay mao kining mga pamaagi sa Ginoo nga magtawag ka nato nga kita magabalik diya kaniya nga aduna natay radical decisions or sudden change nga pagkabuhaton or decision sa atong kinabuhi aron nga mobalik kita diya sa atong Ginoo. Ikaduha, Brother Dodong, nga angay nato nga pagabuhaton mao kining persevering or matiyaga or paglahotay. Mapinadayon. Yeah, nakay kadugang na Brother Dodong? Dire mga kaigsuonan sa matagtak na kita nagaatubang og pakig-away sa atong kaaway magsuon kay kun ang Dios handom nga ang matag usa makaangkon sa kinabuhing walay katapusan ang kaaway usab mga kaigsuonan. Ang yawa handom po niya nga walay bisan usa nga makasulod ni anang langit. Busa sama sa giingon ni San Pedro nagapangita siya og mga tawo nga iyahang matintal og iyahang makuha aron nga ang tawo matipas sa Dios og diri ato makita nga ang pagka mapinadayonon sa paghupot sa kamatuoran o sa pagsalig sa atong Ginoo mapinadayonon nga sa atong kagalingon wala tay mahimo apan kung unsa ang insakto kamatuoran nga ato nasayran diha kana siya atong pilion sa walay pag-undag. So atong una-una mga kaigsuonan nga ang atong pagkinabuhi ning kalibutan dili lamang nga kita makahimo sa pag-cooperate diha sa atong Ginoo og adunay thoughtful nga decisions or radical decisions nga atong pagabuhaton apan kinahanglan nga kita maglahotay usab no sama sa usa ka example sa kinabuhi ni Jacob atong namatikdan nga a night before nga siya makigmeet kay Esau sa iyang so nadlok siya ug nag-ampok siya sa Ginoo sa nga proteksyonan siya kay kabalo siya kung saan yang sala nga nahimo diha kay Esau. Malos yun. Oh, pero samtang sa gampo adunay tao nga miduol kaniya una-una siya nga mao na tong tao ni Esau o si Esau na mismo nga mo mapatay mo patay mo balos kaniya. Og diha nato makaplagan nga kato naingon nga mensahero sa Ginoo, angel kato. Og din na atong nakit-an nga si Jacob wala gini gibuyan kung wala assurance sa iyang panabang during the time. So bisag pa man nga adunay naibali sa iyang hip din apan bisag lisod ni gyud naningkamot gyapon nga dili buyan mahimo kapitan pa gyud nga hangtod nga adunay pakigsaad gikan sa Ginoo nga siya tabangan. So mao kini mga kaigsunan ang kinaiya nga persevere maglahutay sama ni Jacob nga maningkamot gyud paghangyo diya sa Ginoo bisag unsang mga sitwasyon kasakit na atong naangkon apan magpadayon gyapon kita sa atong pagtindog sa kamatuoran nga atong nakaplagan. Adunay pangutana diri Brother Dodong Nganong gihiwo man sa Ginoo nga dugayon pagtubag? Nganong it takes so many hours pa man? Ngano nga iyang siya pagabuhian? Gamanan mas di ba? Pwede anytime iyang mga makaikyas sa dito apan ngano iya pa consider ato nga time nga magdugay hangtod nga kabuntagon na sila nagtiwas. Okay, diri ato makita mga kaigsuonan nga naghinulsol na gyud si Jacob, nagbag-o na gyud siya sa iyang pagkadayaan, sa iyang pagkabintahoso apan sa diha nga siya nakik-engkwentro sa atong Dios, gitagaan sa Dios og dugay nga panahon ng ilang pakiglantugi kay sukdo niya og asa gyud kutob ang kausaban ni Kristo sa diha nga ni Jacob sa diha nga iyan nang napildis si Jacob wala sa dakig batok sa Dios nigako si Jacob sa iyahang na kontra og nagsulti nga dili ko mobiya nimo og di ko nimo panalangan meaning it implied nga he surrender totally to God. So kung wala to gihimo sa Ginoo wala poy murag walay
kining Ebidensya. example sa atong Yes, kapanahonan. kapanahonan, O yeah. dili pod meaningful sa kinabuhi ni Jacob during the time. Yes. Kung katong time kung naikyas na yung Ginoo nga gigamit iyang gahong. Oh, okay. Apan ang di nato Struggling masabtan yun siya, na, di nato masabtan nga ang Ginoo naghatag yod og kining mga pamaagi or education ngadto sa imong katawan nga To recognize kailangan our yun. sin. Mag-recognize sa atong sala, and then mismo sa atong kagalingon, makita ang tinudanay nga kita naghihanglan Yes, yun yes. sa iyang gahom. Yes, kana. So, kini dinhi ba dudong atong nakitaan nga ang kining persevering or paglahutay importante usab sa atong padayon nga pag-alaga diha sa atong Ginoo. Struggling with all energy, importante usab kini ang perseverance sa atong kinabuhi. So conclusion ba dudong after conclusion mo ato sa atong katapusan nga isulti. Mga kaigsunan, atong leksyon nagatudlo nga we must have to work out our own salvation with fear and trembling. Aduna tay bahin mga kaigsunan sa atong kaluwasan mao ang pagdawat, pag-ila, pag-angkon sa grasya nga gihatag sa Dios sa matag usa. So, conclusion, struggling with all energy requires cooperation between God and us, between sa atong Ginoo ug sa ato. Dili kita mo expect nga ang atong Ginoo will do everything or to be victorious by our own means only. Adunay cooperation yun gikan diha sa atong Ginoo. So sa katapusan Brother Dudong, gusto na nako pagabasahon kining gisulti din ni Sister Ellen G. White nga makita sa Messages for Young People, page 52 gaingon, akong nakita ang daotang mga anghel nga nakigbisog alang sa mga kalag og ang mga anghel sa Dios misukol kanila kung sila mutugyan ngadto sa kaaway og dili maningkamot sa pagsukol kaniya, si Jesus dili magsugo og balaang mga manulunda sa pagpahigawas o magatabang niadtong wala maningkamot sa pagtabang sa ilang kaugalingon. So, Brother Dodong, kung napakay kasulti before sa atong katapusan nga sa atong closing prayer. Okay, mga kaigsunan, ang pagkigbatok sa kaaway ato lamang mahimo kung atong tugutan si Kristo nga modumala sa atong kaugaling. So mag-aambot ta, mga kaigsunan, ako nga gihangyo matagusa sa pagduko sa atong mga ulo. Labing gamanan na mo Ginoo, daghang salamat sa imong pakig-uban kanamo nga laing adlaw na pod sa adlaw nga Sabado nga kami nakahimo sa pagtuon sa imong mga leksyon. Hinaot pa nga kini makahatag dugang kaalam sa matang usa kanamo, hugot nga pagtuo diha kanimo samtang kami magapaabot sa imong ikaduhang pagbalik. Daghang salamat sa higayon o sa pagpasabot sa imong mga pulong nga imong gihatag kanamo karong buntaga kini among gitugan sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Sa makausap-usap, kamong ginaimbita sunod Sabado, ubanan ninyo kami sa pagtuon sa atong leksyon dinhi sa atong programa Panahon sa Pagtuon.